Opisyal ng milingkod siyang katungdanan sa Cebu City Mayor Edgardo Labella. Sayra nato ang iyang prioridad sa unang usa ka gatos ka adlaw sa iyang paglingkod sa katungdanan. Ani ang report. Gisugdan ang kalihukan sa flag racing ceremony uban ang mga kawani sa City Hall ug mga opisyal lakip na si Vice Mayor Mike Rama. Samtang unang ipuntarya ni Mayor Labella sa iyang pag-atubang sa mga empleyado ang isyu sa korupsyon. Gani ipanghimugatan sa mayor nga angayang pahamtangan og labing bugat nga silot kadtong mga malampigit sa pagpangawkaw. In fact, when they ask me, are you in favor of the death penalty? Yes, and include plunderers because they destroy generations. Istrikto usab niyang ipatuman nga dili makalusot sa City Hall ang mga kawani nga nalambigit sa ilegal nga dugas. Requirement sa pagpangimplyo sa City Hall ang drug test aron masiguro nga walay makalusot nga tigkamitan og illegal drugs. Prioridad sa mayor ang pagsulbad sa problema sa basura sa Dakbayan. Mismo si Labella ang gipangilugan sa iyang nasaksihan nga mga basurang nagpasad sa mga dapit sa Dakbayan. Lakip sa himuon ang pagpalawom sa kasapaan. Garbage and to start our direction towards kanang first is to really conduct a massive dredging of our waterways, creeks, rivers, because this has not only caused litter but also the major factor in flooding. But of course, the long range would be a comprehensive program on drainage plan. Di pasalig usab sa bag-ong mayor nga hatagan og kahigayunan ang mga kawani nga mapaubos sa evaluation ang performance. Kadtong nakapakita og labok sa ilang trabaho ang mahatagan og trabaho sa City Hall. Samtang nakigtigom dayon si Labella sa iyang mga department head sa unang adlaw sa iyang pagsugod sa trabaho isip mayor sa siyudad sa Sugbo. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.